kalagot, kay ang baho sa mata manusok. Anak kaimuhang gitawasan niya ang baho nganong nanimaho ang durian. Chicks kay forma, makita pa ang iyang pusod. Pick short, nakita ang itong natuhod. Paduol ka sa kuha nga grabe ang aura. Ang baho, aligwag, ang langaw ni suka. Tambali, uglana, kay di na makaya. Palihog, kahawa para di ka nasipa. Tawase, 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 girl. Butang e, deodorant.